Hello mga kamogs, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyonan ng usa ka random video nga atong nakita gihapon diri sa atong wall bali sa YouTube. Ang tan-aw ni kay usa ni ka murag mangantahay sa usa ka singing contest bali. O nagkanta ni siya pero nakuan lang ko kay nganong atong tan-awon ba kung nakuan ko ba kay nasa singing contest sunod naka-short raman pero ako rang nakuan nga ang paghuman dahil yung nani pong style bali. Pero atong tanawon kung unsa po ng iyong version bali ani sa kanta nga Noypi bali o Pinoy, Noypi Pinoy o sa bambo ang bambo sari pani siya sa kabambo lagi nga kanta bali. Atong tanawon kung unsa ang iyang ariglo o sa pagkanta ani sa iyang rendition bali ani nindot ring kanta taas-taas din ay pagka-rock bali. Tanawon na to. Okay? Sige, di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Usa bali ni ka kung singing contest bali. Asa rin nga lugar ni wa may gibutang god pero tanaw na to. Grabe. Wapo kasi kayo. Unsa man ni kakanta na pang ethnic bali. Nindot kayo sa pagkuan. Padayon sa ta. Wow, ba? Wapo kayo. Saba, wako gadaw man ito nga. Bao na ito nga kanta na. Pero ako nga, kanto nga tono ba? Cultural song, gali. Pang ethnic bali. Pinasinggit primero. Pero karoon, ato nakita, grabe kanindot mo dahil. Usa mo po dahil sa kantang bambu bali. Ito pa dayon sa taha. Sa hirap ng buhay, okay. Ang dami mong problema, nakuha mo pa ang ngumiti. Makakuan ko ba kay sing contest nang nag-short naman lang ni siya? Wa man siya ga attire gid nga kon. At naman naroon, huwag kang matatakot sa barilo. Lindot kay tingog ring nga tao day. Kas na madilim. Pinoy ko, buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Pinoy ko, may agimat ang dugo ko. Be, comment ko nun ninyo be kung kaila mo ani o asa po di sila nga lugar bali nag sing contest ni o asa po nga lugar. I-comment lang ninyo kung nakakuan mo. Sunod i-comment pod kung kinsay pangalan ani nga kuan kay basin ani makahibaw ta sa iyang pangalan basin na pod sa YouTube channel o mga video bali nga lain nga atong pag-react. Nindot pug tingog pud nga tawo pod. Grabe. Sumisit ko ang lakad, nilibot ko ang mundo, nasa puso ko pala.
Magakuan ko ba kay sa iyang pagkanta, grabe ka maayo kay nga pagka-pronounce o paglitok ka ay sa Tagalog gali. Secret. Grabe nga arba. Oo. Nindot ka paminawon so makakuan ko nga murag nakakuan ta ay kutuod ani nga kanta dai murag ikuan ni ang kanta ni murag si nasa murag apil sa theater gali nga kuan sa pana siya. Murag kauban nila Salonga nila kuan gali mga theater gali nga mga kuan singer gali o artist. O murag na may nakanta ni may kuan ani na inapoy kuan pero nindot po kay iyang version po. Pero di nila alam Okay. na Diyos ang dahilan. Pinoy ako, buong aking loob, may agihan. Base nakadaog na ni siya o kanang gipakanta na lang utro ba? Tuod ay basin gipa nahuman na ni gi-announce na ang daog kintahay so gipakanta ni sila. Walang putwa kahibaw kung nakadaog ba pud lagi ni kay imposible po kay nga singing contest ningon ani resolubon. Kay kada sagaran gud nga mga singing contest nang mag-ilis na ng uban dayon pag human nila kanta sunod pag-announce sa kinsa ni daog kung wa sila kahibaw nga nasakay dai sila pakantahon mag-utro mo nang basin mingon ani na nga style mingon ani na nga dating ba May agimang ang mo nang nag-short na may agimang ang dugo ko. Sinisip ko ang dagat, nilibot ang mundo. Parang sa puso ng wapo kay mga transition sa kanta eh. Maayo kay nga pagka-arrange ko. Pinoy ako, buong aking loob, may agimang ang dugo ko. Wapo kay May agimang ang dugo ko, may agimang ang dugo ko. oh. Diba ato madungog sa iyang tingog kanang iyang tingog nga pang cheater oh nabagay gid sa iya kay yun ani man gud ang sa pang cheater kanang grabe nga kurog gali o kurog sa tingog. Nindot kayo. Pinoy ako. Okay kayo. Wapo nga version ni makakuan kung nindot nga version ni. Isud kini kantahon ba? Okay, ato na pong nadungog ang usa ka random video bali usa ni murag kini nga tawo ni kanta ni ngadto sa ka singing contest bali. Walang takahibaw kung asa ni siya nga lugar o kuan insa po nga tawo bali ang nagkanta. Kay kuan wa magoy nakabutang diri sa video gud. Pero grabe makaingon ko grabe kanindot kay nga pagka-arrange ni nga kanta. Oo. I-comment ninyo bi kung gikanta na ba ni murag kinsa nang sa theater kanang mangantahay artist sa mga singer sa theater ba o nga lalaki nga sikat diri sa Pilipinas gali murag nakadungog ko ani nga ni kanta ingon ani kanta pud ingon ani so ang iya pong tingog sa nagkanta karon sa ining video grabe kanindot kayo kay pang theater pud tingog grabe ka power ba din grabe nga kurog gali grabe ka pino kay grabe ka kuan kay pino kay kurog ba o mao magina ingon maging tingog sa mga singer sa mga theater gali o makaana ko nindot po kay nga iyang version po iya yung nakuha gid po ang kuan ba iyang nakuha ang mga transition nga angay nga kanus amo sulod kanus amo timing o kanus amo singgit di ba lisod kay na di ba yan na live nga mo ang banda may mga agad sa iya kana live na
kanta siya live pero ang iyang accompaniment is kuan ra. Bali karaoke ra bali na siya. Mao di ba? O lisod kay gihapon na kay ang pag-timing magud na o pagsulod sa kanta bali sa imong kuan. Makaana ko grabe ka nindot kay po. Makain ko nindot po ni nga version niya. Oo, di ba? Sige. Sa inyo kasulti sa mong video karon, i-comment niyo. Comment ko para ibawaan na to gid kung unsa gid. Sa mga bag-o diha nga nakita sa nung video karon nya ganahan ka, wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga makita ni. Okay? Sige. Pag-follow na lang po sa akong Facebook na nabutang diha sa atong description. Kung ganahan po mga muadto sa atong Facebook pod kay ang uban nga video nga atong i-upload diri sa YouTube ato pong ikuan dito sa Facebook. Okay? Sige. Dito maglangay. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.